ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga inigugma kong mga igsoon, ang ikaupat nga pulong nga gilitok sa atong Ginoong Kristo samtang siya nagbitay pa didto sa cross. Misinggit siya sa pagingon, Eli, Eli, lama sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ato kini mabasa mga igsunan din sa Mateo 27 bersikulo 46. Sa pagsulti ni Kristo nining mga pulunga, buot ba yun niyang ipasabot nga siya gibiyaan yun sa Diyos? Ang tubag ni ana mga kaigsunan, dili. Ngano man, tungod kay unas tanan atong timan-an mga kaigsunan, nga dili tanan nga mga pulong diha sa balaang kasulatan ato gyud ang litra po litrahon pagsabot. Tungod kay doon na magoy mga pulong diha nga gipaagi og sambingay. Mao na nga dili gyud nato litra po litrahon kay sabtunon man na mga kaigsunan. Nya doon na sa mga pulong diha sa balaang kasulatan nga gipaliyuhan og mga mensahe. Mao na mga kaigsunan nga mag-igmat gyud ta sa atong pagbasa diha sa balaang kasulatan. Kay kung masipyata, mahimo nga di magkadimao ang atong makatunan diha sa Biblia. Mao na mga kaigsunan nga aritas gingon nila nga pasumbingay. Ang atong Ginoong Kristo diha sa Mateo 13:47, nag-ingon siya iyang gipanag-ing o iyang gipasumbingay ang gingharian sa Dios. Miingon siya, ang gingharian sa Dios sama sa kapukot nga gitaktak didto sa laod. Unya nakakuha kinig mga nagkalain-lanang matang sa isda. Dunay maayo, doon na sa dautan nga mga isda nga nakuha. Unya, kining maong mananagat, iyang lainon ang mga maayo nga mga isda. Unya, iya sang lainon ang mga daotang isda. Iniguli ni Asbalay, iyang dadon ang mga maayong isda o katong mga daotan, iyang ibilin o iyang isalibay. Unya, usa man ni kapasumbingay, unsa magigipasabot ini mga kaigsunan? Ang gipasabot ini mga kaigsunan mao nga kanang pukot nga gitaktak dito sa laod, mao kana ang simbahan o iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Ug dahi niini nga doon na mga lain-laing mga katawhan ni Kristo nga mao ang mga maayo, doon na sa mga dautan niya nga mga kanang katawhan. Unya mga kaigsunan, lainon ni Kristo, lainon sa atong Ginoo kadtong mga maayo nga mga katawhan ug ang kadtong mga daotan iyang ilain. Unya kadtong mga daotang tao o kadtong mga makasasala iyang gihatagan og lugway ang ilang kanang panahon nga makabalik pa sa Ginoo. Unya iyang pangayuan og pasaylo ang Ginoo, unya maghinulsol sa iyang mga sala o kung iya ning mahimo apilon siya dala ni Kristo ngadto sa iyang gingharian. Mao na ang gipasabot ni ining gitawag nato pasumbingay mga kaigsunan. Unya na pagyulain kanang dili gyud nato kanang litra por litrahon kanang naa sa San Juan 1 bersikulo 10 ngadto 11. Ang atong Ginoo nag-ingon diha nga ang Biblia nag-ingon nga ang atong Ginoong Hesukristo mianhin nas kalibutan ug ang kalibutan wala mo ilah kaniya. Ato ba nang direktahon pagsabot mga kaigsunan? Ato ba nang litra po litrahon nga ang kanag yung kalibutan mo'y wa mo ilah ni Kristo? Dili oy. Mao na nga doon na minsay nga gipadangat nato ni anak mga kaigsunan. Nya unsa maning kanang mensahe ang mensahe diha mao nga kanang kuan diha kanang kalibutan mao na ang atong gitungtungan. Kita nga nagtungtong mao nay wa mo ilah ni Kristo, mao nay buot ipasabot anang tekstuha mga kaigsunan. Mao na nga di kita magpalipat-lipat anang ang uban pataka lag sabot mga kaigsunan. Mao na nga sa diha ngadto sa cross mga kaigsunan. Didto sa cross mao sad na ang gitawag natong sitwasyon. Ingon ana usab ang nahitabo dito sa cross.
Sa dihang si Kristo, miingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dili intaw na nato, litra por litrahon pagsabot mga kaigsunan. Ngano man, tungod kay doon na minsahe nga gipadangat ni Kristo ni ana. Mo na nga, unsa may minsahe nga buot ipadangat nato anak mga kaigsunan. Ang minsahe diha mga kaigsunan mao nga ingon si Kristo nga pag ingon niya nga nganong gibiyaan mo ako, kita mo gibiyaan anak mga kaigsunan. Ngano man, tungod kay naa sa Isaias 59:2 mga kaigsunan, nag-ingon diha nga ang atong mga sala mao'y nakapahimulag kanato gikan sa Dios. Mao na nga mga kaigsunan nga sa dihang nakasala ang tao, sa dihang nakasala kita, ang Dios nahimulag kanato, iya kitang gibiyaan mga kaigsunan. Mao na nga kita unta mo'y angay mo ingon, Diyos ko nganong gibiyaan mo ako, apan wa kini nato mahimo mga kaigsunan. Mao na nga kinsa man naghimo ini, iya kining gisaw mga kaigsunan, gisaw sa atong Ginoong Kristo ang wa nato mahimo tungod kay ang pagpanubos mao man ang gitawag nato dili iyang gibuhaton nya siya mao ni buhat, mao nay gitawag nato og pagpanubos. Mao na nga siya mibuhat niini tungod kay wa man ta makaingon ngadto sa atong Ginoo nga nganong gibiyaan mo ako. Mao na nga dito sa cross iyang gisinggit nga maingon siya, Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Og dala ang mensahe mga kaigsunan nga kita iyang gitubos. Aron kita masayon nga kita iyang yung gitubos mga kaigsunan. Unya tamis unta kayong palandungon. Nindot unta kayong palandungon nga kita tungod sa iyang gugma kanato iya kitang gitubos, iya kitang giluwas. Apan luyo ni ining tanan sa laing bahin mga kaigsunan, subo sa kayong palandungon kay ngano man tungod kay karong panahon na daghan kaayo ang mga tao nga nanudlo nga si Kristo tao lang dili Dios. Unya karon husto ba ning pagtulon ana? Muingon ta nga si Kristo tao lang dili Dios? Gisayon-sayon lang nato pag-ingon nga si Kristo dili Dios? Kung si Kristo tao lang mga kaigsunan, dili siya makaluwas. Kay naa sa Jeremias 14:9 nag-ingon diha, na unsa ba ikaw tao nga sa imong kakusgan nagkurog ka man ug dili makaluwas. Unsa di ay ang tao bisag unsa pa kakusgan dili makaluwas mga kaigsunan. Unya karon si Kristo nakaluwas ba? Nakaluwas mo lang, dili kay usa o duha ka mga tao iyang giluwas, kun dili ang tibuok kalibutan mao iyang giluwas mga kaigsunan. Asa mabasa naa sa pinadayag 5:9 mga kaigsunan nga pinaagis ang kamatayon dito sa krus, iyang giluwas, iyang gitubos ang tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Unya karon yanuhon lang nato pag-ingon nga si Kristo tao lang, kay kung tao di man makaluwas. Ngano man si Kristo unsa man di siya, dili siya tao, kundili Dios ug tao nga matuod. Asa mabasa naa sa Kolosas 2:9 mga kaigsunan nag-ingon diha nga ang kinatibuk-ang kinaiyas Dios naa ni Kristo diha sa iyang pagkatao. Busa klaro kayo nga si Kristo adunay duha ka kinaiya, Dios ug tao nga matuod. Unya karon muingon lang ta nga si Kristo tao lang dili Dios, mao na sayop kayo nga pagtulunan mga kaigsunan. Usa ka na kadakong pagpasipala ngadto sa atong Dios, ngadto sa atong makagagahom. Unya nangita ang kitag paagi nga makahimo tag mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Karon kanang pag-ingon nato nga siya tao lang dili Dios, mahimuot kang Dios ana. Mga kaigsunan, usa kini kadakong pagpasipala ngadto sa atong manunubos. Sa dihang nakahibaw sila nga gitubos kita, sa dihang nahibaw sila nga giluwas ta, uy, wa gyud sila maguna-una nga gitubos ta nya. Nakaako lang gyapon sila pag-ingon ana nga si Kristo tao lang dili Dios. Mao na mga kaigsunan karon gikuan na gitagna na nadaan. Ha? Naa sa Lucas 2:11 nag-ingon diha. Karong gabhion na tao sa lungsod ni David ang Kristo nga mao ang manluluwas. Sa to pa manluluwas si Kristo, unya kung moingon ta nga si Kristo tao lang. Usa di sa luwasunon, dili di siya manluluwas. Unsa man gyud si Kristo, manluluwas o luwasunon? Si Kristo magigsunan
manluluwas. Mao nang naa sa Lucas 2:11, natawo karon sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao si Kristo. Gitagna na ning daan mga kaigsuonan diha sa Isaias 35:4 ngadto sa 5 nag-ingon diha. Ingna sila nga dunay mahadlokon nga kasing-kasing palig-una, ayaw kahadlok kay ania karon ang inyong Dios. Siya mo anhi uban ang pagpanimalos, uban ang pagbalos sa Dios. Siya mo anhi ug magluwas kaninyo. Klaro kayo nga ang Dios kayo may mug-anhi aron pagluwas nato. Unya dunay mga timaan inig-anhi niya, ang mga matas buta makakita, mga bungol makadungog, dila sa amang mag-awit ug ang mga bakul mulukso sama sa lagsaw. Dunay mga timaan. Unya pag-anhi sa atong Ginoo sa kalibutan, ang mga tinun-an ni Juan Bautista nangutana kung siya bagyod katong giingon nga mo ani. Ato na mabasa des Mateo 11:2 ngadto sa 5 mga kaigsuonan. Didto sa bilangguan sa nakadungog si Juan matingod sa mga buhat ni Kristo, iya dayong gipaadto ang iya mga tinun-an ngadto kang Kristo ug nangutana, ikaw ba kining giingon nga mo ani? O magpaabot pa ba kami glain? Unsay tubag ni Kristo? Pangadto kamo, balik mo Juan. Ingna siya nga ang mga matas buta nakakita na, ang mga bakul nakalakaw na, ang mga minatay nabanhaw ug ang maayong balita giwali na ngadto sa mga kabus. Mga kaigsuonan, pirting klaruha, hayag pas og tungtutok og tin-aw pas tubig sa butong nga ang katumanan sa tagna ni propeta Isaias mao gyud ang atong Ginoong Kristo. Pinaagi sa mga timaan nga ang mga masakiton maayo, ang mga minatay mabanhaw. Si Kristo gyud. Anya karon natuman man ni. Moingon lang gyapon ta nga si Kristo tao lang dili Dios. Usa kadako karon mao nang atong hinulsulan ang atong mga sala mga kaigsuonan. Atong pamalandungan ang atong mga sala na mabuhat. Unya, mangayo kitag pasaylo sa kinising-kasing gayud ngadto sa atong Ginoo. Kay naa sa Buhat 3:19 nag-ingon diha, pag hinulsol kamo sa inyong mga sala ug balik kamo kanako. Kinsa nag-ingon? Ang Dios mga kaigsuonan. Mo na pabalikon ta niya ngadto kaniya. Unya sa unsa mang paagi? Pag hinulsol unya mangayog pasaylo sa kinising-kasing gayon. Kay kung ato nang buhaton mga kaigsuonan, abli ang langit alang kanatong mga makasasala nga mubalik sa Dios. Mana unya diha sa Isaias 1:18, bisag unsa pa ka itom o dagtong pula sa atong mga sala, iya kining papution samas balhibos karnero. Kun dunay kondisyon mga kaigsuonan, unsa may kondisyon ani? Nga kung kita maghinulsol, mangayog pasaylo ngadto sa Dios, ayaw kabalaka kay abli ang langit alang kanimo nga usa ka mahinulsulon. Mo na mga kaigsuonan. Unya dunay duha kadagko kayo nga mga katarungan ngano nga si Kristo dili gyud biyaan sa Dios. Una, dili siya biyaan sa Dios tungod kay siya maayo, buutan, balaan ug ang Dios dili mo biya sa taong balaan ug matarong. Mao nga dili gayud siya mahitabo nga biyaan sa Dios. Ikaduha, dili siya biyaan sa Dios tungod kay siya mismo mao ang Dios, ang ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nga mianhi sa yuta gikan siya sa langit, iyang gibiyaan ang langit nga matahom ug mianhi sa kalibutan nga puno sa kasakit ug pagantos tungod sa iyang gugma kanato, ang gugma nga labing taas nga sukod sa gugma nga maong pagpakamatay tungod sa iyang mga hinigugma nga mao kita mga kaigsuonan. Mao na mga kaigsuonan, unya karon iya tang giduphan didto sa krus, midupa siya mga kaigsuonan. Iyang gidupa ang iyang mga kamot aron kita dili na makakita sa dalan padulong sa impierno. O kita mupadayo na sa atong panaw sa tarong nga dalan padung sa langit mga kaigsuonan. Mao na mga kaigsuonan, ug iya kitang giingnan didto sa krus, iya kitang gipahibalo nga kita iyang gitubos pinaagi ang pagsinggit dito sa krus. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.